litra por litra mabasa ginato nga ang mga pastor gihatag sa Dios, ang mga pastor gitagaan gig authority sa Ginoo sa pagwali. Based on my Bible makaigsunan nito ko 100% nga ang mga pastor gitagaan ng authority sa Ginoo sa pagwali. Bisan pa sa Old Testament ngadto sa New Testament dayag kayo gid sa Jeremiah lang 3:15, tagaan tamog pastor, I will give you pastors according to mine heart, which shall feed you with knowledge and understanding. Kana dayang word nga feed you with knowledge and understanding, kanang mo pagkaon sa kaalam ug kahibalo. Kanang word pagpakaon niya, I believe that preaching, spiritual lang nga feeding, di na physical, di na material nga feeding, kundi spiritual lang nga pagpakaon sa pagwali sa pulong sa Dios. Unya, kung maato po tas New Testament, sa Ephesians chapter 4 verse 11, and He gives some apostles, some prophets, and teachers, and evangelists, and pastors. So naaga po ang word nga pastor. Gikan sa Old Testament, doon ay word pastor. Hangtod sa New Testament, naaga po yung word pastor. So daya kay ang Biblia makaigsuunan niya ang realidad gid sa pastor. Sa Old Testament, Jeremiah 3:15, ang pastor gikan gyud sa kasing-kasing sa Dios. Then sa New Testament, sa Ephesians chapter 4 verse 11, ang pastor gasa sa Dios sa local church. That is why salamat ta litra por litra mabasa ginato nga ang mga pastor gihatag sa Dios, ang mga pastor gitagaan gig authority sa Ginoo sa pagwali. Naay panultihon nga claiming and proving are two different things. Ang pag-angkon ug ang pagpamatuod duha kanla ka managlahing butang. Pwede kang moangkon apan pamatud iuna ang imuhang gitawag og giangkon. Dili pwede nga mag-claim ka lang, magsige lang ka og angkon pero wala kay ihatag nga ebidensya nga apil ka ni anang maong butang nga imong gitawag og giangkon. Sama niining ato ang video nga ato ang tagaan og reaksyon. Di ba ta mosupak nga naay litra por letrang babasa ang term nga pastor sa gitawag og balaang kasulatan. Pero ang ngayon natong hinumduman na kana bang term nga pastor nga naa sa nakasulat sa balaang kasulatan, apil ba ng mga pastoy karon sa atong palibot? Naming buto lang after 16th century. Wala ko supak sa Jeremias kapitulo 3, bersikulo 15 o Efeso kapitulo 4, bersikulo 11 nga naay pastor nga nakasulat pero mao ba kaha na ang tawag ining kahulugan ng naa sa inyong unahuna karon nga mga pastor kung imuhang itandi sa balaang kasulatan. Remember, ang Old Testament nagpadayag nga ang Dios maghatag og usa ka maayong mga magbalantay. Kaya ang pastor manggod usa ka Spanish word nga pasabot nga na magbalantay. So maghatag ang Ginoong Dios og maayong magbalantay o mga maayong mga magbalantay o mga pastor aron paghatag og pagtudlo sa kahibalo o pagsabot, subay sa iyahang gitawag o kabubuton. Ang question ana, ano sa ana nahitabo? Nahitabo ba na ang katumanan ba ni ana ang 16th century pastors? No sir, no ma'am. Di na tinuod. Ganun man, kay ang sentro sa Old Testament, mao ng New Testament. Pabatayin ni St. Paul, Colossians chapter 2, verse 16, ingon pa niya, ayaw itugot nga may magsaway ninyo kung sa inyong kanon, sa inyong imnon, ubisan pa sa adlaw ipapahulay. Kay kining moong mga butanga, atong naa sa Old Testament, ang katumanan ni ini ang atong Ginoong Jesucristo. Mabata ko na ito ang basahon, ang St. John chapter 10 verse 1 na following, kung na ito ang basahon, ang tibuok text, si Kristo pastor. Kanya sumala pa sa pagtunuan sa mga apostoles, ang Kristo nga pastor, pari, pangulong pari sa atong pagtuo. So, buti pasabot, kung ato ang tanawal ang Old Testament, ang ilang mga pastor, mga pari. Pag-abot sa New Testament, ang ilang pastor, ang atong Ginoong Jesucristo, pastor o pangulong pari man, pari po, di ba? O niya, pagkahuman, nagtukod po sa gingharian sa mga pari. So, ang pagkapastor, di lang kaya simpleng pastoy-pastoy lang, dili ka pari. So, dapat, ang tinuod nga pastor, pari yun. Pag na ay pastor nga, dili ganina pari, ay bugos na, fake na. Kaya ang Biblia mismo nag-ingon, ang atong Ginoong Jesucristo, pastor siya at the same time pari. Ang mga apostol, tawag ining Acts of the Apostles chapter 20 verse 28, di ba? Atong basahon, ang Espiritu Santo nagpili kanila, nagtugyan kanila nga sila ang obispo, sila ang shepherd, sila ang magbalantay aron mo matuto mapakaon sa iglesyang iya sa Ginoo nga gipalit niya sa iyang kaugalingong dugo. So ang tinuod nga pastor pari at the same time napoy gitawag og obispo. Di ba mo ba mga pari di tanan pari obispo. Pili lang gyud na mo naging ang pagkapastor gasa. Gasa diya sa simbahan. Kay dili pwede nga sa usa ka diocese walay gitawag pastor nga gikan sa tawag ining pastor
pagkahuman sa mga karnero o sa mga naping karnero. Bot pasabot kadtong iyahang maginsakpan nga mga ministro at the same time kadtong mga karnero nga mga dili pari. So ingon ana mga sir og mga ma'am, mo na biblical context concerning pastor. So kanang Ephesians chapter 4 verse 11 refer na sa pari. Kanang pastor gisgutan din na makonect na sa Acts of the Apostles chapter 20 verse 28 obispo. Obispo, ang bishop manggod mo na siya nagupot sa fullness of priesthood. So ang tinuod nga pastor pari. So pag naay magtudlo nga pastor nya pagka man dili ganin na pari bugos na. So karon second point, ingon pa niya gitagaan na siya authority sa Ginoo aron sa pagtudlo. Tinuod ba? Asa man ang otoridad? Ano saan nagihatag sa inyo ang otoridad? Kadang pagbasa-basa niyo sa Biblia? Ano saan man nahitabo nga tungod sa inyong pagbasa sa Biblia, gitagaan mo authority sa Ginoo aron pagtudlo. Remember, ang instruction, ang authority nga magtudlo ka nagikan mismo sa Pangulong magtutudlo ang Ginoong Jesucristo nga nagsugo sa mga apostol, panlakaw mo ng katawan sa tibok kalibutan, paghimo mo mga tinunan, tudlo sila sa tanan nga akong gisugo ninyo. So buti pasabot, ang pagka magtutudlo, ang pagwali, dili pwede nga magwali-wali ka lang nga wa kay connection dito sa giingon ni Ginoong Jesucristo, tudlo sila sa tanan nga akong gisugo ninyo. Mabitaw ingon si San Pablo, Romans chapter 10 verse 14 to 15, unsa man pagdawat na mo sa pagtuo kung walay magwali, magwali. Unsa man po pagwali kung wala pa gipadala nga magwawali. So buti pasabot, ang pagka magwawali kinahanglan pinadala nga naay connection kang Kristo. Kay sumapang San Pablo, Galatians chapter 1 verse 7 to 8, bisan gani mi usa ka anghel magtudlog ebanghelyo nga lahi sa mangiwali ipatunglo. So buti pasabot ka basta-basta makatudlo kung walay connection nila. Dili ka basta-basta makatudlo kung wakay connection sa apostolic times. And question, kamo ba toy naba mo yung connection dito sa apostolic times? Yung buto lang man na inyong pundok after the 16th century. Particularly karon sa 20th century. Giparesto na ninyo ang gitawag og mga pundok. Nya pagkauman gawali-wali mo nga bisag wa may connection kang Ginoong Jesucristo. Di ba? Wala na eh. So, mangingilad, bugos ang usa ka magwali nga magwali magtudlo ganina nga way connection kang Kristo. Ang point na ko mga sir, mga ma'am, dali lang kayo pagsulti nga magawali ko. Dali lang kayo pagsulti nga pastoy ko. Pero ang question, unsaon niyo pag-prove nga kanang imong pagkapastor na ane koneksyon sa Pangulong Pastor. Ang Pangulong Pari sa pagtuong gihuptan sa mga Kristiyanos. Remember, pag outside ka ni Kristo, wa dyo kay katungod magtudlo. Wa dyo kay katungod magtudlo. Mao po di mga pastoy karon. Pag oras gani nga di gani matrace ang imuhang tawag in connection ngadto kang Ginoong Jesucristo, dili ka tinuod nga pastor. Pastoy ka. Pastoy. Pastoy. Mana mga sir, mga mana nga dita pailad eh. Dita pailad kay ang Kristo di magud bakakon ang Kristo. Mana kung ginabalik-balik ang Ginoong Jesucristo dili na bakakon. So pag naay mo gawas ana nga mga pulong o mga buhat nga wala na connect kang Ginoong Jesucristo, fake na. Fake na. O niya, kabalo to ang situyo aning mga tawhana. Diba? Gani, siya pagkain ng sulti. Diba? Kung atimanon ninyo ang pastor, atimanon po ninyo akong pamilya. Kasi may gisulti ni San Pedro, 2 Peter chapter 2, verse 1 to 4. Kini mga tawhana, manapi ninyo. So, muna magbantay ta, mga sir ug mga ma'am. Munang dili ta pailad, mga sir ug mga ma'am. Kaya si Kristo, nagtukod og usa lamang kay iglesia. Ug kanang iglesia mo na iyang gisugo sa pagtudlo. Pag wa kay koneksyon ang iglesia, bugos ng imong gitudlo bisan pagka-milyon ka mag-quote anang balaang kasulatan. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin. Dalay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta
suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa atin pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa atin pong page kung via remittance po yung ipadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.